Ana iti bunga nga no okisan ket agbaliw itinagan na. Ay, yung irad. Taday. Dati bak na kuano manseran nyo ay kang kay pang merindayaw. Dahil gani mamay. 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 May. Dati bak nga naganti prutas no adaduti amoy nga prutas kanyak. No amoy diyan sir na kay pang merindayaw. Muna. Nya. Ay may kati abay ko galak ito gaon eh. Ma ito ga man tapos may mati pa na cancer ni mamay. Ba? Wen. Dasan. Kaya no makaibaga ti ado. Ay makita nga jay dati pang merienda. Tini kita nyo ni data 100. 100 pa lang, 100. Tukoy ito mamay. Ito mo gawin natin nga gansa. Kamay sa baba. Kamay sa baba. Mamay. No man siran nyo, dati 100 na pang merienda. Muna. Agi dati ibak na prutas na ansiran nyo. Ana iti prutas, anya ti bunga, hindi, bunga gayam. Ana iti bunga nga no okisan ket agbaliw itinagan na. Yung irad. Magagay ti aming nga bunga. Maamin nga bunga. Balen. Wen sa mga asla ko may ti mansanas, okisan niyo mansanas. Mansanas latas Ng na. prutas una. Basta bunga, maamin nga bunga. Bunga nga ti kasawa nga na da. Okay, basta Bunga. Bunga. Kada jay nga ikwa. Kapayat da? Kapayat da jay. Alangan mat nga ba na awan? Listen, look, and listen, and learn. Bunga. Nyog. Di okay sam kinyog lata ma. Pati aga nung maya. Ade, inyog lata suna. Jay papaya. Nayon na Papaya. 20. Papaya. Mati, papaya kilo ka mo 20. Buko. Inyog lata jay. Dinas. Sardinas? Tangarot mo sardinas, bunga sardinas. 120 atan, 120. Dati sa ti kwan kalukuhan ay. Nya. Bunga, nanokisan. Agbalo tinagan na. Ay. Isang balay. Mga bayabas, opisan nyo. Ay, bayabas ko tama eh. Tanong opisan lang. Nayon natin man eh. 20. Di 100. 140. Kamote. Di no kamote. Opisan, di kamote lakta. Kamote yun iluto. Madi, opis lang nga rod. Opisan nga rod. Nagbalo ginagan na. Sige me. Rambutan pa eh. Bukil mo tayo. Kaya mga opisan na dyan. Rambutan. Sabakan na. No saba, opisan nyo yung bunga na. Saba, lakta mo ginagan na. Agay ba? Yang dajay la ka. Ganun nga malata ta niya. Naganan datay sampalok nga binalkot nga tinday. No, opisan isang palok. Sa lamagi lakta mo ginagan na. O dajay nga ikwa sampalok nga gini sinigang. Di basta no opisan isang palok. Kaya bunga nga rod. No opisan. Dapat nagbalo ginagan na. Yan, kitain. 50 naman na yun plus, 190 atan. 10 minutes. Oras na pa eh. Ada oras na nakat no, di yung maala. Nasyak ti makasagot. Di alam. Alam ka ta. Wen. Peng. Oh. Sama kami ko pang merinda ko. Ay, ang bibigay tayo. Una. Una. Apa niya dinaya. Kinusyak ti nakasagot nga. 5 minutes. Dapat din. Ay, Ngari pagkatay ngari ti. dato ikman. Nari Eduardo may pakwan. To. Mangga. Madi mangga kayo kisang di mangga tama ito. Oh. Mangga 10 gamal. seconds. 8, Narigat nga. Narigat sa Five. Eduardo nga pagpakwan. Basta bunga. 3, Basta bunga. 2, Siya, basta bunga. 1. Awa. Time. Time ka na. Madi ama. Okay. Aguri ka dapat yan sa tayo. Awan na nalpasin. Ako kasi kayo mang Kanya nga ngar dajay. Kanya nga bunga. ginalaing di na ma'am mo. Nyangarad. O di siya tagibagan. Siguro. Adi bunga. Adi paagay. Nung inukisan na niya naganan. Oo, di. Nagmaliwan. Adi paagay. Nung inukisan na niya naganan. Baga. Oo, di. Nagmaliwan. Ay mangloko kan doon. Mangloko ka matay. Bagas ni bagay. Oo. Hindi bagay la tamay. Adi ada paagay. Bagay, nagbalingan na ba? Isan di bagas na. Bagas. O di.
Bagas di pagay. O nakakas. Ano pare aja? Prutas siya dahil mga Ang nga ron, basta bunga nga ron. rice. Bunga. Noon ako siya, nagbaliw tinagan na. Maminsan mapay doon ba? Awan na bagtay gel kay. Ako pag Mapisinam tayo nung